Okay, good morning Cebu. Kumusta to ang morning at laong kwan Biyernes, last day sa filing sa Certificate of Candidacy. So, atong destination karon sa mga buhatan sa Commission on Election. And nini mga orasa napataka karon sa Lahug. Barangay Lahug mo pay pagawas nato gikan sa GMA and padung taon ng bisitahon nato ron ang Cebu Provincial Comelec Office din. Karong adlaw gidakdang mo file siyang sertipiko di kandidatura ang One Cebu, no? Pinangunuhan ni Cebu incumbent Governor Gwendolyn Garcia. So mo ni ato ang rombo unya wa patamasayod kin sa gyud ihang running mate, ihang katandem mga higala. Sa pagka-busy gobernador, no, sa lalawigan sa Sugbo. So ato masayaran ang schedule karong buntag ang filing sa ilahang COC and sa tibok slate sa One Cebu mga kaigsuunan. So atong atangan and karong buntaga pod ang Barog Party sa Cebu City muduso sa ilang certificate of candidacy, no? Headed by silang standard bearer si Mike Rama and ang vice si Raymond Garcia ug ang slate sa Barog Party mga kaigsuunan. So dungan-dungan na to ang coverage karon o kinsa pa ka ang muduso sa ilahang COC nata karon iskina sa may Sudlon. Napadoon na siya sa DepEd and heading ta karon dito sa may UP Agitag Iscario padung sa Capitol. So nining mga orasa makita ninyo ang sitwasyon sa dakbayan sa Sugbo mga kaigsuunan. So banikon ninyo sa pagtan-aw mo ni siya ang simbahan sa Mormons diri sa Lahug Mormon Church. Okay. Nagsubay na ta. Saan yung dala na nga din? Kuror doon ni no? Padong tag UP. Okay. So sa maka open ini nata sa may Lahug Elementary School barangay hall na ini. So ang weather condition nato karon walay init wa say uwan. Nagpasulabi ang panganod. Okay, maning University of the Philippines Cebu campus. So mag-tour sa taron, no? Ipadong tadi ko sa Harold's. May nalang sa katong wala maka pauli sa Cebu, makakita mo kadyot kung tanaw mo diri sa akong live. Makakuyanin ninyo. Sa itong oras karon mga 7:58 sa relo diri sa to ang mobile. So nanata sa Iscario. Ko lang yun i-share dito sa ko ang channel. At least kung doon ay masaag ug tan-aw makakita labi na katong dugay na nakapaulit diri sa Cebu. Sa Iscario na tamang higala. And diri is Kamputaw na ni, no? So ito ang weather condition murag doon
LPA nga gibantayan nga mosulod sa Philippine Area of Responsibility. Morning Cebu, Capital Parish. So atong unang stop karon ang Cebu Provincial Comelec Office. Isa nag-file karon, and then after diri adto putag Cebu City Comelec Office alang sa mga magpapili sa 2022 election. Hapit na sa may Capitol. Kinsa may inyo ha presidente si Leni Robredo ni-declare mag-file mga siguro to COC. Si Inday Sara Inday Sara Duterte. Madayon baka o di na lang yun siya madayon paglansad sa pagka-presidente. Ang ni kuha na to si Ping Lacson, si Bongbong Marcos. Kinsa may inyohang pilion. Okay, pasulod na ta sa Capitol Compound. Muni ang Cebu Provincial Capitol, mga higala sa Capitol Compound magod nimutang ang buhatan sa Commission on Election. So muna ang Capitol Building. Okay. Na siya ang Palace of Justice pero wala naman siya gamita. So mamasin lang yun ta kung na-file karon sa buhatan sa Comelec. So, sa Legislative Building mga kaigsunan padaw na tas Legislative Building sa second floor dere sa Legislative Building na himutang ang Comelec Office mga higala. So marang mingaw pa man so tinuod yung siguro itong last days pa siguro ma-file siyang COC. So muna ato ang first stop no karon diri sa Cebu Legislative Building. So ato ang atangan kung kinsa mo file last day filers sa COC sa Commission on Election. Kinsa man ni? Okay. So kita kits later on mga kaigsunan. Sa balita bisdak unya po alas 5 sa hapon. Okay, kinsa man ni tan-aw karon? Usa na saag. Good morning. Di ko kabasa mo di man mapap up ang Wandericom o kung kinsa ni sila. Naiduha, no? Okay, may bunta ka natong tanan. It's 8:03 in the morning. So paparking na ta kay mosaka ta dito sa Cebu Provincial Comelec Office. Okay, see you. Good morning.